Adlaw nga Sabado karon, mga kaigsuonan, petsa 12 sa bulan sa Marso, tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 5, bersikulo 43 ngadto sa 48. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, 'Higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway.' Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang imong mga kaaway ug pagampo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong Amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kun ang inyong gihigugma mao lamang kadtong mga tawo nga nahigugma kaninyo? Dili ba bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man niana? Kun kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan? Dili ba bisan gani ang mga tawo nga wala mo ila sa Dios nagbuhat man niana? Kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong Amahan nga atua sa langit." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.